Karong umaabot nga Biyernes Santo mao'y ika-20 nga higayon nga magpalansang si Gilbert Bargayo, ang 54 anyos nga naila sa maong sakripisyo. Atong sayran ang iyang pagpangandam sa special report sa Sunstar Bisdak Magazine. Aniya kita karon sa Cogon Carcar, Cebu, kay atong bisitaon ang tao nga magpalansang sa ika-20 nga higayon sa cross karong Biyernes Santo. Maayong adlaw. Oh, ayo. Dong. Musta dong? Kumusta? Unsa may imong pagpangandam karon? So po sa March 10 to March 10 pagpasting na ako kutob sa 18 April 18 40 days. Mao to nga ako kauna prutas. Kuning lansang na ako upat ka buok nga duha sa kamot. Duha para sa tail tagsa sa tanan. Kini nga malit mao gamiton pagtuktok sa ako kamot. Kini nga dagger mao ni gamit na pagduslak di sa akong kagiliran. Mao ni gamiton nako sa karong mabot nga Holy Week. Mao ni tawag na Roma. Kahit kayo. Bert, sa imong mensahe sa mga magtutuo nga Kristiyano karong panahon sa Biyernes Santo o kini sa Semana Santa? Karong maabot nga Biyernes Santo nga Abril 18, pangako kuan ninyo kung maka-witness mo adto mo sa Tuburan Norte. Kay ako ika-20 karon na pagpalansang aron makasaksi mo sa reyna ni sa atong unsang pagkasakit sa ato Ginoo. Ang iyo lang wala mong pagyatag kasi tao ampolata sa tagsatsag sa nato dito makakuha nga gingon ba nga peace of mind always, tagatay, bayong paglawas, dili lang ka magpaabuso sa atong ugalingon nga sige tag-ampong kada adlaw. Abot pasabot i-maintain everyday ang atong pag-ampo sa tagsatsag nato. Ini ang Bisdak Magazine alang sa Semana Santa Espesyal.